May buntag, mga igsoon. Salamat sa Dios nabot ang kabuntagon. Amen. Og buhi pa kita. Amen. E kung mamatay, okay ra gyapon. Wa na'y problema. Amen. Sinati na ba kamog isalikway? Rejected. Isalikway sa pamilya, isalikway sa bana, isalikway sa mga friends, isalikway sa organisasyon, mga members. Ato ra ba style pagsalikway kay dili nato tinggan. Kung pangutanong kita, istoryahan kita, dili kita mati. That is pagsalikway mana, mga igsoon. Ang atong Ginoo, iyan na sinati. Kung ubos siya. Kaya ngun niya na welcome siya sa Nazaret, sa iyang gipuy-an na lungsod na lugar. Nazaret nun ba yan atong Ginoo? Kay bantog na ba siya sa ubang mga balangay, sa ubang mga lugar. Bantog na ba siya na nangayog, mga masakito, nagmilagro. So, feeling niya na, siguro ganahan ang mga tao. Kay dugay ba sa nawagtang sa ila. Kay dito, nagmisyon sa nagkalain-lain lugar. Pag-uli niya, iya expectation na malipay ang mga tao, na ila kababayan na muayo og masakiton. O niya, ang nahitabo, i-question ang iyang pagkatao. Diin man siya sa kinaadman. Ngano nakahimo man siya milagro. Anak man siya ni Jose na panday, anak man ni Maria, ang iya mga igsuon, kanang igsuon iya mga igagaw sa side ni Maria. Siyempre kan Jose kay sa side po ni Jose kay nailhan magayod siya na anak sa panday. Kaya sa pagpanganak ni Maria, sa mabdos pa si Maria, ba naman si Jose ni Maria. Kaya gipakaslan man siya. Unya, kung pakaslan si Maria, patyon man ang babae na magmabdos na way bana. Sa una, sa balaod sa mga Hudiyo. Karon pwede na magmabdos na way bana? Pwede na. Pero sa ato simbahan, kinanglan na magmabdos ka na ay bana mo. Ilhon ba? Pero dili patyon na ato kunay mo mabdos. Dili na ato patyon kasi ingon ni Kristo sa man ang pagpatay pod. Ingon na usa ka imo kaila. Mabdos makaday. Wataw kita na kasal ka na imo bana. Wa dag ako bana. Nga kisa may kanang imong mabdosan kay gobernador mani siskat bupa nang hambog pa na kay gobernador. Mayo gani kay wa mo ingon na kay father mani napatay na daot na tinapil na ang pare na pwede magpasangil ba. So ana mga igsoon, kaila gayud si Jesus, kaila sa mga tao sa Nazaret, mao na kay ubos man ang ila status sa ila kinabuhi sa Nazaret, mao na rejected siya. Wala sila motuo, wala siya dawata sa mga tao sa iyang gipuy-an. Mao na nga tungod sa kahiubos sa atong Ginoo, frustrated siya na wa makuha ng expectation na malipay mga tao. Mao na nubiya siya og wala maghimo og milagro kay wala man siya lay pagtuo. Mao nang kung kita adunay ato hangyo sa atong Ginoong Dios, 100% kayo ang ato pagtuo og pagsalig sa iyang gahom isip Dios.
Kung mo ampo lang kita, mangayo lang kita, na magkasakit kita, mahinumdum na sa Ginoo kung magkasakit na Ginoo, kuwan man na imo, atik-atik man na imo, kung maayo lawas, di makaminumdum nako, di makaminumdum mo simba, mayugani ka mo kay hinimbahon. Bisan way gipangayo sa Dios, makasimba, makakalawat, gaan na ang pagbati. Okay, sana na pagtuo mga igsuon. Kay kita kanunay mapasalamaton sa Dios tungod sa mga grasya sa atong kinabuhi, ilabi na ang atong maayong panglawas. Mao nang mga hinimbahon, nagdeboto sa atong Ginoo, dugay gayud mamatay. Kay di pay man ang Ginoo na adunay tao nga nagadayeg tuo kaniya og midawat sa iyang pagka-Dios. Amen. Gusto nyo madugay mamatay, pagdebosyon ka mo. Kung masayo po ta mamatay, kay matinumanon kita sa ato gusto, ang ginili kay mao'y gusto na, hindi ta magdugay po ng kalibutan. Muna, careful po kita sa ato health, labi na karon panahon na, daghan ang mga cancer. Unsay ko sa cancer, sige guol, sige kaguol. Ayaw mo kaguol. Kung unsay naamore ato pasalamatan ang duaw, malipay na kita na unsay gasa sa Dios kanato. Pero sige maguol, dali matiguyang, matigulang. Onya dali mo maot, onya diretso pagkamatay. Muna keep on smiling, be happy. Amen. Manindog kita palihog.